Sayawan ako ay. Mama. Tata. Mama, papa. Asa man mama, papa? Sumakiyawan ako sa bike ay. Tata. Sige. Halo, ito na. Ayo, anak. Sige na. Ayo. Sige. Ito bang sako ba? Ito bang? Tarong eh. Mana? Naliunot na. Giulan giinit man. Kawaw sa kapayas. Udaghan na. Wa man tay bag gadala. So magbag na lang tag. Balunan. Hello guys. Tulayo na sa amo lakawan guys, no? Hapit tadi, anak tayo hapit doon. Ha? Hapit. Ali. Hapit, hapit. Ay, bahapit siya ta. Nan. Sige nan. Ya, ate. Wait. Pasa. Pasa good.